Hello guys, maing hapon na inyong tanan mga followers na ko din ha, sa mga legit na followers na ko ug viewers. Salamat kay sa inyong kanunayng pagsuporta ug labi na sa mga OFW nga nagsuporta nako. Thank you so much ug God bless you. Unya amping mo kanunay diha sa layo. Unya kanang karong hapon na guys kay bago pa ko na magkaligo guys, so tagsa ra kay ko makaligo kay out latang ko maligo guys kay kaskig shampoo ang mga anak kada adlaw maligo nya daghan kay mi 8 mi ka buok kay ako anak unom nya ang shampoo sa kabuk kuwang raw sa kada adlaw nya ako guys kay ligo ko karon ging ugma di nasad kay para makabudget sa sabon ug shampoo nya guys. Kanang ako da i-share ninyo guys no katong mga nagsugod pa lang dag vlog padayon ra jud ta dinhi, magkugi lang jud ta kadadlaw no og upload og content kay naa may daghan nga ika-content, basta content lang nga tinarong ako guys kay di man ko mag-content og mga kanang reha na nang nakita nato ba dili nato ikuan kay ilaha man pud na, so lain-lain jud ta guys no ug ato ang mga binuhat atong mga kanang buluhaton dinhi kung unsay atong ganahan mao jud na atong buhaton kay ato man na kanang ito man ang gihaguan unya guys. Di lalim no mag content creator ta dinhi, abi nako sa una pa lang guys no ang akong pagtanaw kay sayon ra kay buhaton, so pag time nga nagsugod ko sus grabe ka mga struggle sa akong kinabuhi dang kay mga pagsuway nya guys. Kanang balik lang din akong share ninyo kanang ang uban moingon sila unya nakasweldo na ka, wala pa jud ang taon kay naningkamot pa ko dinhi mo na kamo diha nga nagsugod pa lang padayon nan jud ta kay basin paday dinhi atong pangandoy na dinhi. So ako guys kay nisud ko aning pag vlog kay tungod sa una wala pa ko nag vlog kay daghan kay kog mga samok sa kong hunahuna unya guys kay sa una wala pa ko nagsugod og content kay nagplano ko mag abroad unya kay ang akong apelyido guys kay sayop man kay imbis bufflor nahimong boflor pakadagan ako guys ba nya mao man ay problema sa ka one word sira noon usara ka litera nya dako magay na gasto kay akong anak nakasuway man ko nagpausab ko sa akong kamagwangan, so akong gasto ato urot basta dako gasto guys nya dahan pa kay kag mga prosesong pag-agian kay process man back to back adung sa Manila nya nang mo adto kag abogado katulo ka magpa kuan sa abogado pa notaryo nya bayad baya 400 to bayad nako kada notaryo nya guys. May nya kato guys ako jud tong gibuhat tanan kay ako anak di man siya mudawat nga bubiboy siya kung kamugwang kay nanganak man ko ato ospital nya sa una 18 pa ko nanganak wala pa mo ko ikuan kay hadlok pa mo kog tawo sa una di pa ko kabaw magatubang-atubang nya karon guys kay dili na kay ko ignorante matubag mga tao, so kadugay na ko nagpuyo diri sa Cebu kay sa una kay balo mo taga bukid mahadlok tag tawo mga tubang wa tay history di ta kabaw mga istorya nya karon kay nabansay nako nahanas na ba tungod sa mga anak, tungod sa akong mga anak guys kay kabalo na ko mo diskarte basta tinarong lang nga diskarte di lang makadaot sa ato ang pagkatao una kamo guys nga di jud ta ngay magwauwaw no kay kung magwauwaw ta makaluy atong mga atong pamilya mapas mo muna nga karon nga daghan akong anak diskarte tanan Ma, okay. o na dito o mara to guys. Thank you so much.